Dili madaog-daogon sa iyang isig ka tawo. Ang tawo nga masinabtanon, mahadlokon sa balaod sa Dios o balaod sa gobyerno. Ang tawo nga walay bisan gamay nga bisyo, kung paghigugma sa mga kahilayan. Ang tawo nga mapainobsanon, maaghop sa pinulungan o manggihatagon. Ang tawo nga dili hambugiro, dili bakakon, o dili bugal-bugalon. Ang tawo nga dili hinlibak, o dili matinumtanon sa iyang isig ka tawo. Ang tawo nga mahigalaon, mahigugmaon sa kalinaw o sa iyang mga silingan. Ang tawo nga dalaygon ang panglihok-lihok, ug mapinanggaon sa pamatasan. Ug ang tawo nga dagimutan, mausuwagon, dili tiw-tiwan, ug dili masinahon.